Handumanan sa kaawit. Kumusta kanyang tanan maghataw ginabuhi ni akong suwatampo? Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan ning sikan na kayong handumanan sa kaawit. Ako si Chito. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay kina akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. How deep is your love? Ano ba siyang kaagi karon mo kining isa ka lalaki nga taga Kabangkalan, Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Chito. Bik, pirmim lang ka madugay mauli. Maunaham ti kag paulit din sa bahay. Overtime sa trabaho. Asa pa manday ko. Ang ako ba, murag nalimutan lang kang may bana ka nga mangita nimo. Kung nagduda ka kung asa ko. Ano dili magkamuatas ang trabahoan. Manuop ka. Kalain ko nimo. Ako na hinuilain ron. Nga kung makapangutana ka, wagas. Gikapoy na ko. Gusto na ko mapahuway. Ni kaon na di ka. Nag-overtime man ko. Natural. Sa office ko ni Kaon. Ikaw di ay. Kung ako pa'y nabana niya ng bik-bik, nakultahan ko na. O kung dili, ako nang gibuwagan. Tiaw mo ka na? Feeling daga? Nakaako pagkaon-kaon likiya? Murag nalimot ka may bana siya. Grabe bitaw siya ka-workaholic. Dili ka na mo'y issue, bay. Ang issue diha, kung ano nga, nahibaw man unta siyang may bana siyang magpaabot kaniyas bay, kung anong tagdugay man siyang mo uli. Dili ba siya mo atiman ni mo? Dili ba guna makapaduda? Muram kag may sakit nga mananakod, ana. O baka ha, may third party. Parang kapangutan na lang ha. Kaya ni-open up man sa ka. Huwag mo kasabot sige sultin ako di ba dito. Ingon sa nagbalik-balik di sa kong nauna. Mura man kag may sakit nga mananakod, ana. O baka ha, may third party. Parang kapangutan na lang ha. Kaya ni-open up man sa ka. Ang cellphone ni Pikpik. Magkita pa siya sa banyo. Naligo pa. Ako i-check ang cellphone sa siyang bag. Dara. Oh. Dili. Dili! Burikat ka! Unsa ba? Naukayan ko rin kung sa city pills o siyang bag. Ganun nagpills man ka, ha? Ganun nagpills ka? Ganun nangurog ka? Nahadlo ka ako na sakpan ng mong pills? Nagdadaha ka pa? Kaya nga naman, may kabit ka ba? May kabit ka, di ba? May kabit ka? O ba yung magkipangandaman nga di ka mamabdos? Mau nagpills ka? Ha? Ha? Tanga, nagkikag pagkabana, di ba? Muna kong gabang may trabaho. Ang nagkahatag doon ka di mo manindot ka kinabuhi. Tungkol kay mauni ako kisaan di mo. Pero sa'yo kibuhat di mo. Nagkaako ka sa pagpanlaki. Wa ko'y laki. O di na hinungdan. Natagdugay kang mauli. Halos walang kita panahon sa sagusa. Kay kanunay lang kang busy. Halos di ka na ganit mo pahilabot ako. Ayaw ko kinakilaki! Puta ka! Puta ka! Wa ko'y laki. Ikaw lang ako gimahal. Kung nag-pills man ko, kanatungod kay dili pa ko andam nga mamahimong inahan. Dagan pa ko mga pagadoy nga gusto ko pagkabuoton.
I'm sorry. I'm sorry. Husto ang imong gibuhat nga nakigbuwag ka na lang atong bikbik. Daan pagyud ko. Kani adto pa. Nawa na gyud ko'y gusto atong babayhana. Pero imong yung gipakaslan. Mahal ko siya, ma. Unya ikaw, mahal ka ba niya? Mas mahal niya ang iyang ambisyon, ang iyang kaugalingon. Tiaw mo na. Minyo na siya pero nagplano pag yun siyang mulargag Amerika. Nawa dayon magsulti ni Mustinuod. While on process pa ang petisyon niya siyang inahan nga tuwa na usab sa States magbase. Husto bagod na. Ay. Nagpatsyang imong kaugalingon pinaagis pagubog. Dili na magkatabang nimo. Kung nakaako siya sa pagbaylo siyang ambisyon kay kanimo nga iyang bana, pues, pangitag laing babae nga makahatag kanimong anak. Babae nga magmahal kanimong tinuoray. Isaad ko, makalimtan mo rang imong asawa. Dili ka kit magmahay. Wa ko'y laki. Ikaw lang ang akong gimahal. Kung nagpihas man ko, kanatungod kay dili pa ako andam nga mamahimong inahan. Dagan pa ko mga pagadoy ka gusto ko pagkabuton. Oh, nga nang nihunong man ka. Charis, pag-ilis. Nausap akong nauna. Dili pa rin ko andam nga magkasaas kong asawa. Sorry. Gago ko. Mahal ko magkasaas kong asawa. Tungkol kay mahal ko paghapon siya. Bisan pa man siya pagpasakit na ko. Gago ko. Iyang giguba ang dugay ko ng tanggi pangandoy. Nga usa ka balipayong pamilya. Nasayop na ko magpili sa babae nga mahimutang inahan sa akong mga anak. Nasayop na ko. Si Bik rin nanawag. Hello? I'm sorry. Gusto ko ikaw pasiluon. Apan usaon. Giguba mo akong pangandoy. Giguba mo ang akong dugan. Nasayod ang Diyos. Kung unsa ko ikaw kamahal. Apan gusto mo kong ibaylo sa mong ambisyon. Huwag ka lang magpagkasal na ako. Usap ka na ikalawam sa imong gugman ako. Nga nakaako magkapagbaylo na ako. Ug sa umabot unta na itong pamilya sa imong ambisyon. Ha? Mahal ko kayo ikaw. Pero gikinahanglan ko magpalayo. I'm leaving. Ug sa akong pagbalik kung makapaabot ka. Mauna ka naghigayon nga mamahimo na kong andam. Alang sa umulon tang pamilya. Sorry. Nagkabuagin ba sa ingpit si Bik? Labi na kinagtuman siya siyang gusto nga mula ka sa States, apas siyang inahan. Sakit ka kapatuuran na. Nga, maborga di kayo yung gugman ako. Mas gigugman niya yung pangandoy. Nga pamatuman. Di nilang kutob, more power sa RMN.